Guys, nako lang ni mother guys. Mabuhat ko sa kolektor. Sa motor. Kaya nagabot na naman akong parcel. Ano siya? Cortina. Order na ko na rin na. Tanaw na to guys kung ano sa bali. Itong i-unboxing. Kasi papa napapagpudog ko. Kalinon ang kokla ni Father guys. Nakabayad ko karon na pulo. Boy. Ato ni i-unboxing guys kung solid bagid ni ang order ni Relona. Solid. Awa ko kada Si Relona na ni nagkuan, nagtanaw-tanaw ramang kun niya. Ichatong order na order gid niya. Cortina ni guys dito sa pertahan, tulo ka pertahan. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Unong kabuk 260. Diba? Tagunan din biya dito sa kuan. kapin. Tagunan din biya dito sa ilan ni kuan Bugros. Atong bukalon guys. Di pa lang kung lapad ba? Kung okay ba. Pero gisukod ni niya kung pila ka kuan to ang pila ba sa kataas. Pirtahan ni og bintana, tulo ka bintana. Tulo ka bintana sa kuan. Wala pa man ko nagabot ang kolektor sa motor nga kung gihuwat niya. Napa ko lang lamaman nag-standby si mama uslilin to ay lahat. Mipis siya. Mipis yun. Dali ka ni siya laban ba kay mipis. O, dahil sumaugam ay. Ano? Okay siya. Sino ba man? Di? Da? Naay man. Ay siya. Kaya bisa danis color nilang lang nag-order ah. Kuan man, nga nang patay ang kulor da. Katuan ta ang attractive. Kay bagdaan na, alain na. Lain may ang color nag-order. Nag-angay sila na. Nag-angay sila nga Kanya na kulor. kung ang katungkuan. Di, kung magdaan ba, lain na tanawon. Pero dili pa na ako itaod guys. Kay ako pa ning kuanan taguan. Man na itaod sa mahuman nagkuan. So na-orderon katong kuan, katong sinaning sa kuan bitaw. Kanang wallpaper. Atong piloon balik guys. Unom kabuk 260. Ano ning mipis kay dili ko naglabahan. Dili ba? So namatay bagong cortina. Wala na mga pagpilo. So na day. Cortina. Ah, na dapat. Order lang TikTok. Brief order ka? Tumahi si kami. Ha? Marami. Kahit kung papabrief. Rami guys, yung i-brief. Sako sa Marami kay aron na itatol ah. Sayon kay id-id. dahan sako sa bugas. Buhaton. Di ba sa kakatulan? Ha? Di ba sa kakatulan? Katol na daan di. Bakit siya na mga pagpilo? Sila ka na. Unom kabuk. Oy! Sila na. 200. Unom kabuk. Nakakuha niya ka guys kay brato ra sa TikTok. Dito ka sa balinguan nga tag 100 lang isa dani. 100 ng kapin. Sila ka na sa 200. 160. Unom kabuk. Wala na balik pag kilo. Mira. Balik na kayo. Jordan nilang lang. Tulor kadlaw abot.
Papa na ni naghutuwat sa kuan. Kalaban. May kolektor sa motor, guys. Wala kong bayad sa motor, guys. Na natong resibo. Gamay na lang gid ko ang. Hi guys, may udto. So ngayon guys, nakaluto na ta sa paniudto. Karon pa ang kuan kolektor sa motor nga. Abota naman tag udto guys. Hindi na ta man udto. Nagluto ko sa kuan bulinaw, giadobo. Lain na, G! Ma! Lain mo! Lain! Sabi dito! Ano sila Lilin guys, gikan sila ilan ni ate. Maya. Aman ako. Pinarito. Ay, G! Papa, magbutang to? Papa, nagbutang. G! Nani G! Dali na. Dali na mo. Ramon. Guys, pangaon ta guys. Dali na mo, Ramon. Dali na mo. Dali ko, G! Dali ko, G! Para di ka mapas mo. Ikaw na di. Ano ni, oh? Ito na ginawa. Nagdala kong dayo. May pagidala nimo to. Magdala mo dayo? Nanganong isa ra mo ang sabaw. Isa ra man na. Kapapa mo na sudan minas kamahaw. Sa maniod to, taniya tanan nga. May sounds lagi. Si Ramon gitawag si Papa wala. Dali na. Kasama ni pa. Dali na lang. Hindi siya mag-ingon lang. Igid ka ni apilo na ni pa. Wa ni siya. Lang. Lang lagi ka. Hello, kumanay. Say hello. Ay kaon na gilaw. Ano, iwa ka na? Dami kila sudan tila mami. Lami kayo. Asa? Beats. Wag di ito. Ay, wala na dia. Kawan. Kaon sa iro. Naulahin na siya guys. Kinautdan daw na sila gasolina. Yay, parang suyaman. Kaya nakauli naman siya gikan ng trabaho guys. Diha na po na siya nag-sideline. Siya ang helper karon niya guys. Gidugo? Gidugo daw? Gidugo na si Doy-Doy kuno guys. Gidugo na si Doy-Doy guys. Agod. Luya iyang pamon-pahon. Kaya iyang ilong nagbara-bara sa sipon. Munang giluyahan na siya. Luya pa iyang paminsar. Tibla natin sila kape guys. Kaya magkape sila guys. Marilang kape guys. Uloy. Masuk sisa. Ito si Superman guys. Uy. Kamu nih morning sintro noy, tanawa. Ya. Ete. Apa nih? Pulang. Okay na. Pungi boy.
at ini. Ikaw nag-site na. Yan. Kaya naglubag boy, matabunan na na. Gamay ko. Ha? Gamay dako dito. Wala balance. Balance na nagmato pa na boy. Eh, pala ko martilyo nang. Uglansang nang. Kapira na boy. Ha? Iwan sangko. Asa? Ang problema na, natayo na naroon. Ha? Natayo na ako ada. Nagsangan. Nagsangan na ako na dari. Load nila ni Alan ang sintas guys. So, ano? Nangapi na sila dia guys. Cellphone. With coffee. Coffee. With cellphone. Try mo? Didi na. Try bakit tungat ah. Good morning. Hi guys. Good morning sa mga guys. Maniligtag silong. Kaya itong silong bagnutan. Maniligtag silong guys. Ako'y puli guys, kinamahaw ang kuan. Panday. Liki. Ikit na imo. Yung kukuhay mo na. Ha? Eh, pilang kamot nang. Kapira, iba. Kapira na boy. Kapira. Kapira ko. Gawin. Gara ko na yung gaw. Isa noy? Isa nga miyo. Miyo buwan. Kung nabiya premier no day. Hindi na tek. Tek. Isang ko na kuwan. Iharon. Malihang. Ano ha? Uros ni ba eh. Una, di mo na bahog kanina.
Ha? Dali kayo dagko pulad bahok. Sa? Mga manok. Manok ko. Sino? Pulad to dia. Baboy. Buster. Nagkako. Mga vitamins na yun. Ako mamog na to. Ako mamon. Ah, Asa na ako mamon? asa. Yung widar tala din eh. Oh! Surat ko sa buntod. Ngayon rapat dukduk. Wala yung buki. Buntod to. Sila tilita. Ano ban? Anong wala pa nag-i-update din yun? Pwede na. Pwede. Saan nga? Trabaho nga. Reklamo. Engineer. Reklamo engineer guys. At pahiya si Alan sa eskwelahan guys. Dala ni sa kawayan. Dala mig Martel. Wala, di ang kalisod-lisod Basta video. Diyan mo na pagdara. Punta sa bagas rider. Kita mo na sa baga, driver. Kira? Hala, makalit. Kaya yung tuwid ang sipit. Ay, sabay dia boy. Makuha. Bulayan sa mga, di ba? At kuhan niya jowa yung jowa. Hindi na jowa, tinaw na ito jowa. One goal, at kuhan na ito jowa. Nakapag lagi ka rami. Naagani ka. Pahina na guys. Abti kini ako mother guys. Nang proxy day siya kanimi. Ingon ka kay di kag pahina. Nam lagi ka. Saan man na? Di na dublin, unta. Sunod kita tayo na. Kapag si Alan na to. Si Alan na to. Dala may kawayan. Kita tulog karang matutindang. Lisod god. Ang sa lugar budget sa tulo ka buwan. Ma'am, mag-iwan ko nga. Tulong mo ka magpapay ko nga. Tulong takal matutindang. Pwede guys. Eh. Si Alan guys, tuwa dito ng dukduk sa labat. O siya dito na-assign. Kaya to pas balitik wala. Wala na, kinagdala may kawayan. Meeting sa nako ka unya sa kuan. Eskwelahan sa San Jose. Dapat din sa isap. Guys, tulong ni kabuk dani na kay na karon guys.
Bibo kayo guys, at pahina guys, nga daghan. Hi vlog, welcome to you guys. Hi vlog, vlog. Karon lagi nga pahina nga daghan kayo. Sa unang tuig, wa man kayo. Parang sila. Mo gite. Pila sad mida na? Pinsos, kana na ba lamang? Panguli na sila guys, kay una man sila nag-anhe. Kay may ulahi man, may ulahi pud may manguli. Post na eh? Nice. I-prank ba? Siya yung malan. Prank ba? Muna among kuhan guys, presidente. Presidente sa Purok. Presidente sa Purok. Uy, nanao na lang nato ang pipino. Ha? Upat ma. 1, 2, 3, 4. Up to the plane. Murag kani masiguro ma oh. 1 2 3 kani din last. Ano ba siguro? Upat ma. Ilan na diha? Saray ato oh. 1, 2, 3, 4. Daghan dahil na len. Oh, Kulangan sa patay kulangan pa. upat ka black. Kani okra sa grade 4 gyapon eh. Ay grade 3. Ato man ni. 1, 2, 3, 4 lagi. Kani ato tiyo? Violin. Upat. Ah, Nanao ka na ay. asa kani? Adi na liwangon. Asa pipino kani? Ano yung ibugsok? Lapad man kayo. Hatki kung tayo mong gipalit ding. Tapusan ka punte. Nana dito. Ay ko di. Dagan snack si Mimi guys. Ihato dani ma? Ihato sa balang niya? Kapag nagamatik na eh. Dua kabok. Matik. Dua kabok na maligya. Upat. Dili. Ay pagpalitan na. Uli na mi guys, gika nagpahina. Ang tiwas din si Alan dito. Ayan, ipot guys. Ayan, ginatbasa ni Alan. Kanya na na, mahuman sila na. Walay signal guys. Walay signal. Ay, walay signal. May kurente di ay. Si Busing. Nalabsik na si Busing guys. Manang doyan-doyan lang na siya kinalabsik.